Municipal government sa Minglanilla gikatakdang mag-implementar sa gitanyag nga rerouting scheme alang sa mga maapektuhan sa roadworks sa maong munisipalidad. Si Concordio Mejias, ang administrator sa lungsod, nibutyag nga sugod karong simanaha ang mga private vehicles nga paingon sa syudad sa Sugbo kinahanglan ng muliko sa tuo padung sa Barangay Tungkop dayon left turn paingon sa Barangay Tulay ug mogawas sa National Highway sa may Barangay Pakigni. Ang rerouting mao itubag sa mga reklamo sa mga motorista ug mga pasahero nga moagi sa dapit nga maoy nakaingon sa grabing traffic matag adlaw. Sigon ni Mejias nga iyan ang gihangyo ang DPWH nga paspasan ang maong roadworks sa Barangay Poblasyon Ward 1 sa maong lungsod hilabi na nga hapit na ang Tingkwaresma. Ang DPWH ni pasalig nga mahuman ang roadworks human sa duha ka buwan.